Salmo Responsorio, ikanapulog lima nga Domingo sa tuig, Yerbi. Ginoo, pakita kami sa imo kaayo, ug hatagi kami sa imo kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamatiun ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Hadul gayud ang iyang kaluwasan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitid gikan sa yuta, ug ang katarong mudung-aw gikan sa langit. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang
pag-aagian. Ginoo, pakita kami sa